Nagpagawas og katinawan ang Public Service Inspector sa Jensan City Environment and Natural Resources Office ug ngano nga dagkong sakyanan lang ang ilang ginapara sa ilang operasyon. Sigon ni John Michael Sayaang nga alang sa tanan ang implementasyon sa maong ordinansa apan kulang sila og ekipo nga alang sa digasolina maong di silang una ang ilang gina-inspeksyon. Nagapasalamat kami nga nasabtan nila ang atong objective nga nung ginahimo namo ni. And then ang ato amanggong tumongyod na magtinabangay ta para sa environment. Aron nga makalikay sa 2,100 nga multa, adunay mensahe si Sayaang ngadto sa mga nanag-iya og sakyanan. Akong ginahani katong mga owners nato og sakyanan na unta regularly nato na i-change oil siya and then mag-ilis ta og filter and then limpyuhan nato ang exhaust para di ta maka-contribute og carbon sa atong environment. Ang driver nga si Kini Sandigan nalangan apan nagapasalamat kini sa inspeksyon tungod nga masayra niini ang smoke density sa iyang sakyanan. Maayo man sir sa gobyerno kay natay mga kwan sa gobyerno nga magkwanta gud sa mga ingani nga kwan ma-check ang aton nga unit. Check ba? Makina. Kina okay pa ba ang kwan? Usok ba o unsa ba? Para sa mo okay lang. Okay kayo sir. Mas maayo pod. Kahibaluan nga ginapasiguro sa Jensan City Enro nga dili sila ningaskugon sa ilang ginahimo nga operasyon tungod nga hangtod nagahuna-huna sila sa kinaiyahan magapadayon ang ilang operasyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.